Hello, mayong adlaw diha, mga igsuon sa atubangan sa Ginoo. So, nara ko'y gamay karon nga i-share alang sa mga katawhan, mga kaila, mga igsuuna nato, labi na sa atong mga igsuong Katoliko. Okay. So, palangga kay namo ning mga Katoliko, palangga ato yung Katoliko kay kini mo sila ato ni silang mga igsuon niya. Ato ni silang tabangan silang trabaho. Kaya say nabugatan na siguro sila silang trabaho kay ang uban manggod magsige ra gyud sila intawon og panaway sa mga pastor. Ya maluoy pud intawon may mga pastor pud intawon. Kay ang uban nga mga Katoliko ila man kung sige og sawayon ni mga pastor. Mingon sila pag-istorya nga ang mga pastor kuno magsige ra kuno og pangwarta, sige og himo og mga simbahan og mga sikta, daghang kay mga sikta na karon, daghang na mga simbahan karon sa mga pastor kay mangwarta lagi kuno. Unsa man pagpangwarta ana nga ang mga pastor brad sultian ko kamo ang mga pastor walay sweldo. Naghandle sila simbahan, nanawag tas mga taong muduol diya sa Ginoo. Unya wala na sila sweldo. Nya ginagmay ra pud in tawo ng opiring nga simbahan sa mga pastor. Nya kabalo mo unsa nahitabos mga pastor para makakaon ang mga pastor brad sis. Namyahig pidikab. Namyahig pidikab mga pastor. Ang ubang nanagat in taon nangisda para na ikapalit og ibaligya na ikapalit og bugas na ikasudan. Ang uban narabaho uban na og mga aircon, ang uban nangayo og mga refrigerator para makakwarta. May trabaho sa mga pastor na trabaho. Wala gasalig sa simbahan. Kay simbahan ang saligan mga igsuon, no? Og simbahan ang saligan mga bashers. Balirang gamay opiring kay ngano? Wala man dili pinugsanay ang pag-opiring mga igsuon. Ang paghatag 10% kana may kagulan sa mga kuan, mga CFD kanang mga Katoliko diyang mga gahi kaayo nga suko kayo sila kay mga pastor kusog kuno kayo nga managit og mga tawo. O tinuod nanagit mi kay dadon namo ang mga tawo nga nangangkong Katoliko pero walay simba-simba, amos lang dadon sa tiilan sa Ginoo para mabag-o sila, para maundang ilang bisyo sa pagsugal, bisyo sa pag kining sugal, bisyo nila sa mga kining mga paghubog-hubog, sigsuy po sigarilyo, sigsuy po mga drugs. May among tumong gitabangan mo para mga bago ang ubang Katolikong nangangkong Katoliko para simba-simba, gitabangan mo para nga maduol sila diha sa atubangan sa Ginoo ug daghan unya mga luwas inigbalik sa Dios. May tumong sa mga pastor, munang dili mo sige panaot sa mga pastor. Kay luoy kay mga pastor brad sis bay luuya kaayo. May luuya kay na gyud nya. Imbes na tabang na mga pastor ngatos mga pare nya ang mga CFD pod mao po sige intawon og pamirahay gyud sa mga pastor. Sig panaot. Dangan ninyo oy magtinabangay ta oy kay ani pulos si panaot. Ay pulos si panaot. Malay pulos gyud. So inaot nga mabal-an ni sa mga CFD og kan mga Katoliko diyang kusog kayo nga sig panaot sa mga pastor. So maraming daghang salamat og may buntag. Sorry for the bashers. Kamu na bala. So depende ninyo. So bless.